Josue 8. Ang pagbuntog og paglaglag sa Ai. Ang Ginoo miingon kang Josue, ayaw kahadlok og kaluya. Dad-a ang tanang sundalo ngadto sa Ai. Itugyan ko kanimo ang hari sa Ai ug maimo ang iyang katawhan, syudad ug yuta. Buhata sa Ai ug sa iyang hari ang gibuhat mo sa Jericho. Ug sa iyang hari apan niining higayo na inyoha na ang iyang mga kabtangan ug mga kahayopan. Sulongan ninyog kalit ang syudad agi sa likod. Busa nangandam si Josue aron pagsulong sa Ai. Nagpili siyag 30 ka isog nga mga tawo og gipaadto sila pagkagabi og gipahimangnuan. Tago kamo sa likod nga bahin sa syudad. Ayaw pagpalayo kaayo gikan niini kon dili pangandam kamo sa pagsulong. Ako ug ang mga sundalo nga uban kanako mo na pagsulong sa syudad. Inigulan nila aron pagsukol kanamo manibog kami sama sa unatang gibuhat. Kukdon kami nila hangtod mapagawas namo sila sa syudad. Magdahom sila nga nanagan kami sama sa gibuhat nato kaniadto. Unya panggula kamo sa inyong gitaguan ug iluga ang syudad nga itugyan kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. Human ninyo mailog ang syudad sunuga kini sumala sa sugo sa Ginoo. Mao kanay buhata. Busa gipaadto sila ni Josue ug nanggadto sila sa dapit nga ilang taguanan nga dito sa kasadpan sa Ai, tunga-tunga sa Ai ug sa Betel. Mipahulay si Josue sa kampo pagkagabi. Sayo sa buntag mibangon si Josue og gitigom niya ang mga sundalo. Unya siya ug ang mga pangulo sa Israel nangulo kanila ngadto sa Ai. Ang mga sundalo nga uban kaniya dito paingon sa dakong ganghaan sa syudad og nagkampo sa amihanang bahin diin may 8 tunga-tunga kanila og sa Ai. Unya gidala niya ang mga mimtwisan ka tawo ug gipalipot sila sa kasadpang bahin sa syudad, tunga-tunga sa Ai ug sa Betel. Ingon niini ang pagkahanay sa mga sundalo. Ang labing daghan sa mga sundalo dito sa amihanan sa syudad ug ang uban dito sa kasadpan. Pagkagabi si Josue dito mipahulay sa walog. Sa dihang nakita sa hari sa Ai ang mga sundalo sa Israel, milihok dayon siya. Siya ug ang tanan niyang sundalo mipaingon sa walog sa Jordan aron pagpakig-away sa Israel. Apan wala siya masayod nga sulongon siya gikan sa likod sa syudad. Si Josue ug ang mga sundalo sa Israel nagpatuo nga nanibog sila og nanagan paingon sa kamingawan. Busa ang tanang lalaki sa syudad gitigom aron sa paggukod kanila. Ug sa dihang gigukod nila si Josue, nag-anam silag kalayo sa syudad. Ang tanang lalaki sa ay migula aron paggukod sa mga Israelita. Naabli pagayo ang syudad ug walay nahibilin sa pagpanalipod niini. Unya ang Ginoo miingon kang Josue, iisa ang imong bangkaw ug itumong sa ay kay gihatag ko kini kanimo. Gibuhat kini ni Josue og diha-diha sa pag-isa niya sa iyang kamot. Ang mga tawo nga nanago nanindog pagkalit og nanagan ngadto sa syudad ug giilog nila kini. Ila dayong gisunog ang syudad. Sa paglingi sa mga tawo sa Ai, nakita nila ang aso nga miutbo. Wala na sila'y dapit nga kadaganan tungod kayang mga Israelita nga nanagan sa kamingawan misumbalik man sa pagsulong kanila. Sa pagkakita ni Josue ug sa kasundalohan sa Israel nga nakuha na sa ilang mga kauban ang syudad ug nga kini gisunog na, misumbalik sila ug misugod sa pagpamatay sa mga tawo sa Ai. Ang mga sundalong Israelita nga didto sa syudad nakig-away usab sa mga tawo sa Ai. Nalibotan nila ang mga tawo sa Ai ug ilang gipamatay ug walay nakalingkawas o nabuhi gawas sa hari sa Ai. Gidakop nila siya ug gidala ngadto kang Josue. Gipatay sa mga Israelita ang tanang kaaway nga naglutos kanila dito sa kamingawan. Unya namalik sila sa Ai ug gipatay nila ang mga nahibilin dito. Niadtong adlaw 2,000 ka lalaki ug babaye nga lumulupyo sa Ai ang gipamatay nila. Giisa ni Josue ang bangkaw ug gitumong sa Ai ug wala kini ipaubos hangtod nga matay ang tanang tawo. Gihipos sa mga Israelita ang mga kahayopan ug mga kabtangan nga nailog nila diha sa syudad sumala sa sugo sa Ginoo kang Josue. Gisunog ni Josue ang Ai ug wala na kini tukora pag-usab. Gibitay niya ang hari sa Ai didto sa kahoy ug gipasagdan didto hangtod sa pagkahapon. Pagsalop sa adlaw gipakuha ni Josue ang patayng lawas ug giitsa kini didto sa ganghaan sa syudad. Gitabonan nila kini sa dakong tapok sa mga bato ug nagpabilin ang maong mga bato hangtod karon. Gibasa ang balaod didto sa bukid sa Ebal. Unya nagtukod si Josue didto sa bukid sa Ebal ug usa ka halaran alang sa Ginoo ang Dios sa Israel. Gibuhat kini niya sumala sa pahimangno nga gihatag ni Moises, ang alagad sa Ginoo ngadto sa mga Israelita sumala sa nahisulat sa balaod ni Moises. Usa ka halaran nga bato nga wala kagamitig puthaw nga kahimanan.
Nagsunog silag mga halad ibabaw niini alang sa Ginoo ug gihalad usab nila ang ilang halad sa pakigdait. Didto atubangan sa mga Israelita, gikopya ni Josue diha sa mga bato ang balaod nga gisulat ni Moises. Ang tanang Israelita uban sa ilang mga pangulo, mga punuan ug mga maghuhukom, ingon man ang mga langyaw nga diha kanila, nagtindog sa matagkilid duol sa sudlanan sa kasabotan sa Ginoo at ubangan sa mga paring Levita nga nagyayong sa sudlanan. Katunga sa katawhan nagtindog sa bakilid sa bukid sa Gerisim ug ang katunga didto sa bukid sa Ebal. Ang alagad sa Ginoo nga si Moises dugay nang nagsugo kanila sa pagbuhat niini sa panahon nga dawaton nila ang panalangin. Unya gikusog pagbasa ni Josue ang tibuok balaod, lakip ang mga panalangin ug mga tunglo sumala sa nahisulat sa basahon sa balaod. Ang tagsa-tagsa kasugo ni Moises gibasa ni Josue ngadto sa tanang nanambong nga naglakip sa mga babaye, kabataan ug mga langyaw nga nagpuyot hipon kanila.